Judith 10. Sa pagkatapos ni Judith pag-ampo ngadto sa Dios sa Israel, mitindog siya og gitawag niya ang iyang ulipon nga babaye og nanaog sa balay sumala sa kanunay niyang gibuhat sa mga adlaw nga igpapahulay o sa mga adlaw sa kasaulugan. Gihubo niya ang bisti nga sako og ang iyang mga bisti sa pagkabyuda ug naligo siya og namutang og mahalon nga mga pahumot. Gisudlay niya ang iyang buhok, gibugkusan og laso ug nagbisti siya sa labing matahom nga mga sinina nga naandan niyang isulob sa malipayong mga higayon samtang buhi pa ang iyang bana nga si Manases. Nagsulob siya og mga sandalyas ug sa tanan nga labing mahalon nga mga alahas, mga singsing ug ariyos, mga pulsera sa iyang mga bukton ug mga tiil. Matahom kaayo siya ug wala siya magduha-duha nga makadani sa pagtagad kang bisan kinsang tawo nga makakita kaniya. Gihatagan ni Judith ang iyang ulipon nga babay sa usa ka panit nga sudlanan sa bino ug usa ka botelya nga lana aron iyang dad-on. Gipuno niya ang usa ka sudlanan sa sinangag nga sibada, mga torta sa binulad nga igos o pipila ka buok pan nga giluto sumala sa balaod sa pagkaon sa mga Hudeo. Giayo niya pagputos ang tanang mga pagkaon ug mga sudan o gihatag kini sa iyang ulipon. Unya ang duha ka babaye mibiya sa ila o miadto sa mga ganghaan sa Bitolya, diin gikaatubang nila si Uzias ug ang mga kadagkuan sa lungsod nga si Cabres ug si Carmes nga nagguardiya didto. Sa pagkakita sa mga lalaki kang Judith, human siya makailis ug makapangreglar na dani sila sa iyang katahom ug miingon sila kaniya. Ang Dios sa atong katigulangan manalangin unta kanimo ug maghatag og kalampusan sa imong larang aron magdala ikaw og himaya ngadto sa Jerusalem ug kadaugan ngadto sa Israel. Nagampo si Judith ug unya miingon, paablihi sa mga tao ang mga ganghaan alang kanako. Padulong na ako aron pagbuhat sa akong gisulti kaninyo. Unya, gisugo nila ang batan-ong mga lalaki nga paablihan ang ganghaan alang kaniya. O si Judith ug ang iyang ulipon mibiya sa syudad. Ang mga lalaki nagtan-aw kaniya sa iyang paglugsong gikan sa bukid ngadto sa walog, hangtod nga wala na siya makita. Samtang naglakaw ang duha ka babaye latas sa walog, usa ka patrolya sa mga taga-Assyria ang nakasugat nila. Gidakop nila si Judith o gisukit-sukit sa pag-ingon. Tagay diin ka mang nasura, diin ka man gikan ug asa ka man paingon. Mitubag siya. Ako usa ka Hebreo. Apan mikagyo ako gikan sa mga Israelita tungod kay sila ipalaglag sa Dios kaninyo. Padulong ako sa pagpakikita kang Holofernes ang general nga nagmando sa inyong kasundaluhan aron paghatag kaniya og pipila ka kasaligan nga mga taho. Makatudlo ako kaniya unsaon pagsulong adto sa kabukiran o pag-ilog sa tibo o kayutaan nga walay bisan usa nga mamatay. Ang mga lalaki mitutok kaniya tungod kay hilabihan man siya katahom. Namati sila sa iyang gisulti og miingon, giluwas mo ang imong kinabuhi pinaagi sa paglugsungan aron pagpakikita sa among general. Pipila sa among mga tawo modala kanimo ngadto sa iyang tolda ug ipaila-ila kaniya. Ayaw kahadlo kaniya. Tug-ani lamang siya sa imong gisulti kanamo ug ayuhon kaniya pagtagad. Nagtudlo sila 100 ka tawo aron mukuyog kang Judith ug sa iyang ulipon ngadto sa tolda ni Holofernes.
May dakong kagulihang dito sa kampo sa mga taga-Syria sa diha nga mikaylap gikan sa usa ka tolda ngadto sa lain ang balita sa paghiabot ni Judith. Samtang nagbarog siya gawas sa tolda ni Holofernes ug nagpaabot nga ipaila-ila siya kaniya, daghang mga sundalo nga taga-Syria miabot ug mialirong kaniya. Nakadaig sila sa iyang kaanyag ug nakapangutana unsa kahangmatanga ang katawhan sa mga Israelita. Nagpangutan-anay sila, kinsay makayam-id sa katawhan nga ang mga babay ingon ini katahom? Mas maayo pang patyunta ang tanan nilang mga lalaki kay kun dili kining mga Hudiyo makadani sa tibuok kalibutan. Unya, ang mga gwardiya ni Holofernes o ang iyang kaugalingong mga sulugoon migula o gipasulod si Judith ngadto sa tolda. Si Holofernes nagpahulay sa iyang hidanan ilalom sa usa ka moskitero nga hinabol sa hilo nga purpura o dalag o gidayan-dayan og mga esmeralda og ubang mahalon nga mga bato. Sa pagpahibalo sa mga tao kaniya nga miabot si Judith, migula siya sa tolda. Naguna kaniya ang mga suga nga plata. Sa pagduol ni Judith kaniya o sa iyang mga sulugoon, natingala sila sa iyang kaanyag. Mihapa si Judith sa yuta at ubangan ni Holofernes. Apan ang mga sulugoon ni Holofernes mipatindog kaniya.